Tubaga lang gani, tubaga. Kuan, isa may barangay captain dire sa Katarungan. Tubig ka? Trawal ba? Bugin turis kay Kapten. Libre. Libre. Dili na siya baligya. Kalahiran ako kaganina kuan. 2,000 years later. Okay. Mga taga. Welcome po sa aking panibago na naman na mukbang edition. Ito ang pizza hut. Hot na hot. Yusin ko lang. So meron po tayong natayong manok diring butter and katong bagon lang nga pizza nga cheesy. Ipalit ko aning cheese para okay kayo. Naslay hot sauce diri. Testing na to. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Dana! Ay! Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Lawan na to ni. Yan cheese. Yan. Ay! But Di ba mo ano? Di ba mo ano? Sa TV si mo ana lagi to. No? Di ba mo ano? So kanina manok. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Wow. This the chicken. Order nila ng best yan. Diba? The chicken. But Sauce nila. The chicken. but Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Fairness na may nilang manok. Best dinner with me. but
bot. Bot bot. Bot bot. Bot bot. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Bot bot. Kami kayo yummy. Best and best. Kami kayo yummy. Bot bot. Bot bot. Bot bot. Bot bot. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. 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 Bot bot. Bot bot. You can this, ha? This. Bot bot. Oh, bago na sa Pizza Hut ng pizza. Wah. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Ako na ko sure or maurot na ko din basta ibutang. Amalaga yun. No? Lamig yun tayo. Bot bot. Bot bot. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak diri jindan inyong gikoy-koy. You can this. Bot bot.
gikoy-koy. Bot bot. Bot bot. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Bot bot. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Bot bot. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Bot bot. Bot bot. Bot bot. Nagpuyo ang ako nga nagrijindan inyong gikoy-koy. Bot bot. So, hindi ko na naubos. Bot bot. Cheesy. Kinaya na pa. Di ba mo ano? Kaya, bibigay ko na lang ito. No? Sa dapat hatagan. Sino ni makaya? Para okay kayo. Kanina lang din ang Bot bot. hanggang sa muli mga kabingka, ito po si DJ March BARIOS, no? At ang akong susunod na mga vlog, mga videos, no? Bot bot. So, sikaway mga kabingka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.